masakta, naragsakan tumata, luwada masaksaktan ta. Di kan maisublipay, ti dati alangen, langen. Daadan bimalaet, puso nga agay ayaten. Isuwaliklikan kan, mura siya ti marigatan. Sana bali asya kung di permi ang masaktan. Di na ko maalilawen, tapno masyanakin ka. Akasla nagdagsen unay ken ka, di pa nang sinata. Di na ko man asikan, tabakan na matok dalam. Nga oray nuwadan sa balim, di ka ba'y nalipatan. Di kan maisublipay, ti dati alangen, langen. Daadan bimalaet, puso agay ayaten. Isuwaliklikan kan, oras siya ti marigatan. Saan nabali asya kung di permi ang masaktan. Di na ko maalilawen, tapno masyanaken ka. Akasla nagdagsen unay ken ka, di pa nagsinata. Di na ko man asikan, tabakan umadok dalam. Nga oray nuwadan sa balim, di ka ba'y nalipatan. Di na ko maalilawen, tapno masyanaken ka. Akasla nadagsen unay ken ka, di pa nagsinata. Di na ko man asikan, tabakan umadok dalam. Nga oray nuwadan sa balim, di ka ba'y nalipatan. Di na ko maalilawen, tapno masyanaken ka.
Dan nagsanod ken simuko tawal maninda sinagra. Bigat ang lumabas sa kitika aruba Adam makita ka na pekla na chismosa Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites Dayta. Nakabani ka sa dapay sa ganya igil na agay ang tipada na alaga tela dila Rugyan ang tumeteng mang ibang ka ni Marites Dayta. Ni Marites na biglang kininiwat na istorya ang kabibiyag di karuba aglalaok to lablabitin na di na met-amit babagina. Ni Marites asa una tiya gagapes iso nga awag daket Marites tatilain na nga ag sagapit di latest di na natinekes. Bibigat ang lumabas sa kitika aruba Adam makita ka na pekla na chismosa Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites Dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igil na agay at tipada na alaga tela dila Rugyan ang tumeteng mang ibang ka ni Marites Dayta. Ni Marites at chismosa Pakibagan na amin nabibiyag ka Ni Marites adila na tinagatel Arami nanti makadadaela. Bigat ang lumabas sa kitika aruba Adam makita ka na pekla na chismosa Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites Dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igil na agay at tipada na alaga tela dila Rugyan ang tumeteng mang ibang ka ni Marites Dayta. Ni Marites na biglang kininiwat na istorya ang kabibiyag di karuba aglalaok to lablabiden na di na met-amot babagina. Bibigat ang lumabas sa kitika aruba Adam makita ka na pekla na chismosa Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites Dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igil na agay ang tipada na alaga tela dila Rugyan ang tumeteng mang ibang ka ni Marites Dayta. Bibigat ang lumabas sa kitika aruba Adam makita ka na pekla na chismosa Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites Dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igil na agay ang tipada na alaga tela dila Rugyan ang tumeteng mang ibang ka ni Marites Dayta. Ni Marites at chismosa Pakibagan na amin nabibiyag ka Ni Marites adila na tinagatal Arami dati makadadaela. Bigat ang lumabas sa kitika aruba Adam makita ka na pekla na chismosa Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites Dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igil na agay at tipada na alaga tela dila Rugyan ang tumeteng mang ibang ka ni Marites Dayta. Bigat ang lumabas sa kitika aruba Adam makita ka na pekla na chismosa Tay bakit ang nalainga ag istorya ni Marites Dayta. Nakabani ka sa dapay sagad nga igil na agay at tipada na alaga tela dila Rugyan ang tumeteng mang ibang ka ni Marites Dayta. Palubusan ka nuwag pagkadakan uray na dagsen paro kong kanriknan itad ko kan waya ado dawatem tabarin no mamiris mo matlaen nung wanag dun amang ipagpatek
Nasamit at timeku no tirabi amalam namin kanto ket sa pulemti barat arakop ko no awanang ton amangipat pateken ka lumai ka wakan ket surutem tarik na taag subli kanto kanya uray manotin na likudan na at atoyak laeng nga agur oray ken ka amang klunto manen taayak mo suro temto tarik nang namamiris mo niti pateku Nuwanag ton amang ipat pateken kan lumai ka wakan to hiyaya surutang tarik na taag subli kanto kanyang uray manotin na likudan na at atoyak laeng nga agur oray ken ka amang klunto manen taayat mo suro tempo tarik nang namamiris mo niti pateko ayaya surutang tarik nam taag subli kanto kanyang uray manotin na likudan na suro tempo tarik nang namamiris mo iti pateko kalkiti pagsangitik dagiti lalaki sudakit pagayayamak jak ita impatek ti amo kiti adun tulata ti lalaki nga agrupag ka nagayat kanya ngem nagbidota ang may sak laingen day tagadit na tudingen anya narigan
hindi pagsamot ay dagiti lalaki isudaket bagay ayamak tsak idaing tate at may laing dayta kadit na
nga dakat sibay amumla kumatipod no amumla kumatipod no Ididamo ka ang makita Tinig na'y munto'y puso ka narik na Dagas anarik na ti ayan Tsak malapulos ni namnaman Agas to'y tinak marik na Mauyong aksamet ken kan ket sapay la kuma tadi nagkatawaan tapudnot marikrik na ken kan itit ko ken kati pamanek-nekan dim panunutin at ipanagayat ko ken minamauyong laen Uray no kasanot ayat ko Amang tinggar daytoy pusok Nagrukbab ken ka abiyag ko Ngem nuwadakan ditoy denak Jakon may gawit to'y riknak Agmauyong aksamit ken kan ket sapay la kuma tadi nagkatawaan tapudnot marikrik na ken kan itet ko ken kati pamanek-nekan dim panunutin at di panagayat ko ket sapay la kuma tadi nagkatawaan tapudnot marikrik na ken kan itet ko ken kati pamanek-nekan dim panunutin at di panagayat ko ket minamauyong laen minamauyong laen minamauyong laen
mata